Guys, mga anta ni Jugman ni. Maski mi nagkaanugman ni. Sobra sa amang ang giripak nga man ni. So muna agkatenga sa katong ahang giluto dia so. Mo nagkatenga sa giluto so dia na agkatenga pud hanang giluto siya. So kani siya hang giluto guys mo na ni aginan siya. Kaysa isa ka kilo, pag imong ginan siya da na hagtengag kilo may imong ginan siya. Yes, kasi tomorrow is Monday. Then, beto, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 di ay. 23 ka putos agatang nagama, agamang nagama nga mani. Diba? So, 23 ka kuan na natay kuan na ni. 23 times 5. Na guys, 23 times 5, 115. So, mo ni agatang ginan siya sa usa ka kilo nga mani. O, diba? Jadi rin sa abdag sang simana, tuluran ni kaadlaw sa duha. Basta magkugi lang man sa tagpangluto. No, karong wa na klase puhon, magluto kog daghan ni among ipang-deliver na ng mga tindahan among ipamilin. Kwarta na pud. Ana ra gamag sapi, dali ra kaadyo guys. Bitaw. So man na pagkugluto sa hanggulaman para sa hang palamig ug mga lawa. Mo na gahang gipalamig o para sa hang kuan guys, manig hanggulaman para ugma. Kaning isa mo hijay pandan kanina. Han pa sa ipabugnaw kay sa ni hiwa-hiwaon. So ana ra guys, ara mo kita tag kwarta. Nang arrange na pagod sa mga kinumpra ganiha. Mga biskwit, ngani. Kani halin ka dunis mga bata, marshmallow. Singko ra may hang kuan ni. Yes, dapod. Marshmallow. Wala yung mga baligya, guys. Para ugma na pud ni sa ang palamig kani mga baso, kutsara. Ice crumble. Yeah. Nag-scramble na pud ugma, guys. Magpalamig ug katong gulaman. Halin man to kaadyo sa mga sipiting. Wala ra gud magamang kwarta kada adlaw kay aron di ka mga pasmo. Aron na mapalit subhan. Ako'y mapalit bugas. Aron na mapaliton sa kimi? Bugas ug sidan. Aron ko nung na mapalit og bugas ug sidan. Kimi-kimi girl. Kaya og mindset is inday, guys. Hindi tama pa. Tamang nindawa tay mapalit ng sidan. Magtinapulan way kwarta no. O magtinapulan way money. Guys no, mana mag yes, so ano dyan sa dari. Maka-order, makapalit. Kapalitas pang gustong paliton, maka-kauntas pang gustong ganon. Yes no, ana ra. Sushi man nakatira na sushi. Mahal kalasa da na sushi. Para si Sierra Madre. Sierra Madre. Yeah. Diaghang kuan guys, hang kanang na ay gagmay nga kuan. Marshmallow. Gagmay nga marshmallow. Para ni sa hang ice crumble kini. Doha ni ka kuan, doha ni ka sidlanan. Para sa gisod karon di siya mahupas ba. Para sa hang ice crumble. Diyan na pagkoy kuan kanang na ay sprinkles kada. Kapang ihugasan ag sidlanan, kapang itabok sa sidlanan. Yes, nakoy condense. Ja kanang naay ibap. Ja ingani pod napoy ingani guys, choco nga para ice crumble. Napoy chocolate. No, kana pang choco para nas kuan. So 5 ounce ang gamit na ni nga baso. So ana na mangita kag mamiso kay arong atay piso. Yes no. So isang at kay alanlan ng kimi. Mahurot lanlanes bading gamay ni nga ang kanang naay marshmallow. Lan, wala tay sagol sa tang. Malagi wala tay sagol sa tang ice crumble mo lanlan na. Lajo para ba nagigikana ng marshmallow ha. Ito na isang at kay bading gamay na. Yeah, abtik na mga og marshmallow. Balitan na sa jaha jadi pud palabian kay delikado kay tamis baya. Isa. Marshmallow. So kalau tataod magama na pud mig juice. Magama mig juice kani. Popcorn sa paparay gamaon sa kay mo na isang special kuan. Magama na pud ni juice. Kalau tataod.
Ang ganihan ang paliton mi og ani lumpia wrapper para sa mga turon ug mga adlaw. Ayun to na, kung tataod. Sumar na among kuan guys, kada para sa among tinda ug mga prepare na kay arong ready na daan. Kalimut dito bayad da sa manok. So guys, nagama na po may juice. So ano na guys, sa mga trabaho. Mani sa kuan guys, mani nesty flavor. Nesty mo siya, nesty. So manong kita na okay. So muna yung gamit nga cellophane. 2 and 1/2 by 10. Natabangan na mas pagkabrelo putos. Pero mo manugali. So makaputos may gingani guys. Kuan ka pa. Magama may ice juice. Tagkuan ka pa. Sa una mo abutog tag 12 ka pak. Tag 12 to sa una pa no. Tag 12 ka pa. Karon tag pila na naman pa. Kaya say ka na mo sobra tag 12 ka pak no. May mga sobra yan. Walo. Ang among gusto guys ipahurot sa isa ka adlaw kay arong di mugahi si Ja kay mugahi man good. Ganahan pag ubang mga bata ugahi. Gaban pud ganahan na sila gahi-gahi. Basta kay di lagi nimo makuha sa ilang mga gusto. Agaban gahi-gahi, agaban gahi, ana ban humok. Ang mga nanay gili ganahan gahi. Guys, agamang ice juice. So gamang gikuanda na nga tubig is mineral. Kay delikado ba ya maninday nga na ja. Di magamit og mineral, kinahanglan magamit og mineral ug maninda mo eskwelahan. So hinlo jud nga tubig atong gamiton. So, importante jud na. Yes no. Kinahanglan limpyo og atong gama. Okay. Mana? Ha? Bisa naman niya. Yan si sa kadagka ah. Dan na sakingan? Bisa dan sakingan ada ubas? Rumi? Rumi? Nanap sa pasiguro siya. Muna pa na yung bagong ibalik dyan guys kana. Graham ball. Tapod. Oh. Mera. Guys, paninda po no nga na. Graham ball. Nya- Tag 5 pesos ra ni guys. Nya butangin ninyo sprinkle guys. Lamin siya. Lamin ni siya kay makabusog. Diba? Nalabayan ni Kugira tagama guys karong na tayo mamiso. Nalamalo sa sud guys. Yes, na siya ay marshmallow sa sud. Palita mo, tag 5 pesos ra ni. So guys, maadjong kabuntagan atong tanan guys. So diyan na nahuman na mi igluto sa amo ang lumpia toron. So mo na si guys ang among lumpia toron. Then nahanap po na si Jang isa dari sa hang sudlanan kay karon tataod mularga na mi padung sa eskwelahan. Yung ano man yung manginabuhi dyan ta kada adlaw. Tayo mong busy atang kada adlaw kay nabadya tayo mga needs atang kaugalingon no. Kani ba dyan tayo mga sapi maglabad atong utok mo nang mas lami jud maning kamot everyday kinatay makuot sa tang bursa ug labi nagnatay paliton. Yes no. So diyan na guys. Magsud na po ko dari nga hang toron. Ano ra guys? Hingga kay rata. So mo ni gahasilanan katong napalit na dados ka nang naay sa muli ubay para sa i-arrange kasi guys among ibog-bugag karon di sa bitaw magdikit ng isang latik. Okay, gapong adlaw tuwang naghangida. Kamalay ko nag-expect og kuan mahurot. Okay, duraghan ba sa parehang kuan. Kuwang gahapon so karon among gidaghan-daghan ni. Magluto man jud ko dani sa una is tagkuan tag kanang tagatos kapin. So karon hagi adjustan kay arong mahurot jud siya kay nam pukoy gidugang nga mga tinda.
Sa una kay kanira may hang baligja. Sa karon kay na naman kaluwis Ginoo na may mga nandugang. Sa samantaro na po ko'y gidugang nga graham balls. Para another pagkakitaan. Lami ba ni mo kita ta? Kapoy ba ni watay kita? Kapoy ni watay kita guys. Labi nagnatay mga wants, needs. Ayun tayo mga needs sa tang kinabuhi. Ito no? Oh. Yun yan talaga guys. Mag-discard na dyan ta. Paningkamot. Kaya arong mabuhi ta. Lami ba maningkamot sa kinabuhi. Yes no? Diba? Arong masapi ta. Katong usa ka turon. Kwanto si Ja? Tinagas nga wa si Jay brown sugar. Kay ang mga bata, request man taon. May magte. Katong white sugar ilaha. Pero mas daghan dyan o ganahan. Pero mas daghan dyan ganahan o na sugar. Kani nga bitaw nila tikan. So man magama ko nga ni daghan. So rin sang itojo og sud og isa ka sudlanan kay arong na bitaw bit-bit na mas motor hindi mo kalamalisod kay bugat in tawo na pa mi. Nagkalinggi-linggi in tawo kang bit-bit mo na di in tawo ko maka-video iniglarga na kay daghan ka jud bit-bitonon. So kani pa siya tinagas mo na siya tinagas nga kanang na turon. So ara ganahan na siya ipatong dari. Pangaligo na mo kuya agmakan de. Sige. Okay. Diba? So, isang tataod, mahimo na ng piso. Bahala mo matatag. Alas 4 kadlawon, guys. Basta. Isang tataod na, tay kita. So, kung bati ka dyan meron, guys, buwan sa February, kay ang mga kuyas, apil sa Mr. and Miss Intram sa Mr. and Miss ITVHS. Na, guys, maningkakay ka dyan, may maajoros pa pag-Abril, kay nga, no? Apil ang mga kuya sa Mr. and Miss ITVHS. Namuot ko, guys. Sa adlaw kay meeting man sa ilahang eskwelahan harap atong ipit. Ano? Moto gitagaan mi nilag sobre kani so karong 16 ag canvassing ag canvassing dana nila karong 16 pohon ni for the improvement of the school stage. Para ni silahang stage para human ako no. Bitaw. So makita man pud guys ag kuan ni, nakita man pud ag ipatungnan da ng kuan sa ilahang Mr. and Miss ITVHS. So na-prepare na ko, nag-iris na ko guys kay karon tatad malarga na mi. Kaya makita ta. Kay need lagi na mo magkuan. Kanang kuan man ag ilahang registration 200 ag registration nila 250. Nandiya ag ilahang quota 1,000 ay bahala basta kay okay na makakuta guys, tag 1,000 silang duha. Para maka-experience pod ba? So nindot man po na maka-experience at mga anak kong maiyan na. So ang pagsanay guys, pilar gud pa maabot, mauragad pod. Sa panahon na guys, nagkalisod, duay taong nagkalisod rong panahon na guys. Diyan na nag-prepare na ko sa hanggang unon. Diyan na Dalanan sa mga tinda kani guys ang giisa danis bag ang sang itabunan karon din taon mga tagak da dari pod hanap pa tong tong kuan turon kaya pa ko ipatong in taon da na pa ko sa bakod na pum kay mag ko guys kindi so anak ra jud mo kinabuhi dari guys kakay kay anak man gini interman tag kamin jeun lami kasi ni guys ni maning kamot ta ba ang kamutas tang kada adlaw nga mga kuan ang nabuhi kay ano gaan ka dumusod agat ang grasya gaan ka dumusod ag grasya na sa guys mo diha kumbate ra ta kumbate ra ta sa tang panginabuhian guys arong naatay mamamiso nga moabot sa tang kinabuhi so guys sana gipaadyon ring ang kuan sa pag nadad-unon, sumili mo nadad-unon karon tatataod, kanay mo sa pronset, kanay mo ihang sa bakon, tapos to pa po, mahang sa bakon. So, guys, mo na di ko ka video-video, magbiyahe na may kay, magkalisod, agahang agi. Unja-unja, naguli na mo, magdana po ko dani unja guys, kaya ang mga baligja, kung ahang ice crumble, kanay mga ingredients, nakoy, kanay, kalimot ko sa inganda.
Da kari Zay marshmallow nga gagmay. Sprinkles din sprinkles. Da kari pod. Karani sahang ice crumble. Gagabi nagama ko og graham balls sa kahapon nakagama ko og 290. Halina ni sa 290 so inay nabilin upat ka buok itiwas na naguligja ron ja. Gabi nagama ko isa ka pa kay sa gabi nagama ko duha ka pa kinuo ko gihuway ko kan hinulma. So gabi isa sa so sure ball jud to mahurot jud to ron kuwangon pa kay gabi gada ganis ang gabi nga duha ka pa ang gigama nga upat na lamay nabilin sa motron. So anak ra jud guys nagkakay ra jud kada adlaw. Diyan mo na Zay hang gamit sa hang ice crumble chocolate ni si Ja. Nandiyan mo pakita na guys ug di ko makalimot. Galing kog ice. Ja. Nagtinda man pag-uukuan para magaling ko og ice para sa hang ice crumble ja. Nagtinda man pag-uug ka ng gulaman. Das nga ginakuha ang hang isa kaingan ni. Nakuha nga sa kaingan niya kanang naikuan sa 50 beza ning sud so nipalit ko og dugang siguro dapat to na dugang mga napo mga 60 kan jud siguro to ang halin tag jis di okay na kaadyo yes no masulbad jud pagatang mga ka bayranunan mga tubig kuryente kay magtuo ang kuryente guys dako jud ang kuryente andar baza na andar baza ang freezer na pa electric fan pa TV sig andar kay mga bata mutan mo jud TV da heater mag heater kay dali-dali ba ni kakadlawon. Nginom tag ininit karon dito mga kuan pagkabuhian. Pas pagabri sa buhian. So kan tata di balik ni jam adto nami. Kuan sa ko guys. Manghilo sa ko sang naw kumbaran kog nag-iring. Nag-iring. Bitaw tay sa arban tongkaw Pas eskwelahan guys. Pag-hi sa mo. Hi! Mo na yung mga kachismis na rin guys. Sa susbuntag kanina yung kachismis sila na. Mo na yung mga assistant na rin, tiga-rinse na rin mga kaon, kanang biskwit. O, diba? Mo na yung mga kachismis na rin sa eskwelahan, mga bata. Mo na po ko, graham balls. Diya? Uy, lamia. Mo na yung kachismis na rin eskwelahan guys, mga chikiting. Ganahan kong ikachismis nila. Nakapalo man eh. Ha? Nakapalo. Nakaansa mo, naka? Nakapalo. Nakapalo ko nun sila guys. Kasi man to, butangan mo. Ay, nagbalbakuami dadudo. Nagbalbakuami. Yarin sinjo ha, kanang parehag naong iganid ha. Naman sila ihang assistant. May sila tagagaskin di unja. Nabuutan nga bata guys. Gisingan dyan na guys no. Nantulo. Mo dyan sila kanunay managbo na daring eskwelahan. Mag-arrange ka sa tang mga biskwit do. So, diyan ako sa bahay guys. Diyan na Miss Vice, Papa Gabriel. And, nag-chop na ko og ice. Natanjang atang tangan og silupin. Kanyang chinap nga ice. Kaya hanap pa na si Zang galingan. Ato na si Zang dagmukin. Kaya arong himuon nga ice crumble og gulaman. So, mag-prepare na ko daan guys. Hamo patanawon na saan magaling. Ngayon na yun na siya guys. Sa nagkahaman, imo na siya ideon. Karong mo andar. Sana na siya guys. Oh, yun na siya guys. Okay. Tada! Ano dyan, ibutang dasang sila na. Para na sa hanggulaman. So, ano ragad guys? Mangitag sapi, uy. Malira mangitag sapi.
guys. Nakagaling na ko guys. Isuda na guys kay magkuan man pag ko manggama magpag ko para pang scramble. Haman isang takuban karon din taon maka halo-halo atong scramble da ni Dja. So ana na. Di ba? Nadugmok na si Dja para ni sang gulaman. Kuwang pana daghan pay kuwang dana guys. Magtiwas ako dari. So guys man ang chocolate ice scramble. Mix din na maadyo. Sayang lang man kaya ko mixer. Palit ako mixer. Para ma-mix. Maadyo na si Dja. Gaka na bitang mo kuan si Dja. Kung mag-ice cream. Mix na talig maadyo. Makuha na talig ang volume. Volume. Naihang kuan bitaw. Kuan din dyan. Ano kaya naman yung daghan na og i-mixer ni. Ayan guys. Patanaw po sila ito sa ice ko. Hindi ko. Ito sila nun.